Anya laki din! Oy, si kamat gaya mayang. Mare, umayak man agtambay dito iteresenam. Maburing ak namin balay mi. Sapay nagbara ti panawon. Ay, Trot. Nagbara talaga. Nabara mo tita, di panawon mare. Urag tugtugaw talaan, kitaglingling at tapay. Ay, naku namon, Mare. Malaikan nakmankit di iti soft drinks mo. Kando a biskuit. Ha? Makaininumak una yun iti nalamiis. Namagati karabukob ko, kapo iti bara na. Sige. Mabit lang, mare. Mare! Nay. Awan mata ni Mare mayang. Kalat mata na nagpukaw. Kano nasabat ko di kalsada, paawi din. Anya? Ay, nagloko matanda dya, babae. Sana ba binayatan ti ininom na soft drinks kan kinanabis kwent. Ngam nagawit kit din. Anya? Ay, napanag lang imisbo. Idagsubli agad awanan. Ay nahamumutan ti ugali ni Mayang. Naglay ngagkikay. So siguro api manawlatan na. Takuna na alibre mo di ininom na. Kinan na. Ay, sana mabalin. Awan di kasi nagsaritaan mi. Manulang mitkid diti bayad na dayay ay ngam saan kumamat agas jay at aramidin na. Ay, wad na. Imbaga na kung makingkangaw mo na. Naimbag gumamat no awan utang na dito tersena, nga madabay lang mat. Ay nay, so tikati dugan iti listahan dito Aya! Uwen sa ita, imay nagmerienda, sa di na pa'y binayatan, anya lagi din aya. Makapainsulto mo din na ito ababae. Asino man ang daytaya kumare? Kahit ni mayang man mare, nagalas matandi ugalin na. Imay nagmerienda dito ay itinaminsan. Ngamsa na binayadan. Ay, diyak pa'y napuutan na pimanaw latan. Anya? Ay unay daytan? In message ko iti messenger ngam katkatawaan na din ti chat ko. Sana ko na kikil na kanunday jay kanyak. Ay anya mo ni Mari Mayang. Bumangkrap iti negosyo, no kastalatan di aramiden na. Ay, Juan, naimbag kumaano awan utang na dito ngam adu pa iti saan na binayadan. Makapaasar met numaminsan. Abusado mata kumare. Di mo pa ilang ay block iti messenger. Maruam day jay a babae. No shock. Jak pagtatakunan ti kumari akas kan kwa na. Abusado unay. Anya kumano black na. Whatever. Sino man daytan? Kahit dayjay man abakla. Kunamlan no takil ti negosyo na. Anya? Manulaang matibayad na nga ijay meriendak ijay tersena na idinaminsan. Awan pa'y sa nga gasot. Ngam no agtyak. Kunamlan no milyones ti utang ko kankwana. Anya? Sa ita, kundi black. Anya ko ma. Basit abanag, ngam ko namlan no big deal. Manulaang jay kikil ko kankwana. 50 pesos, ngam nagado nga ibagbaga na iti messenger. Ay namayang, saan nga amin aldaw? Kat talag kikikil tamong maramida yun. Taamin tayo, kat adaan napakpakanin na. Dahito kumamot ati panunutam. Anya? Kas kalag bibiyag iti kikil lang. Nyalaki dek. Kay, kumusta nga'y? Nagbayad ka din ni Mayang iti utang na king ka. Saan pa nga rod tanta? Ngayon bay akon. Tinapatag kat in-block ko niti messenger. Anya? Uray sana nga umayag bay bayad. Kan uray aglinipat kami nga kumare.
Jak lagi di pagtatakunan ti kumari akas kan kuana. Ay, sa bagay mo't kidi ah. Abusado met unay. Adala nga ro din ti sigod nga utang na, nayunan na bailaan. Sakit manginsulto bailaan, idiin message ko iti messenger. Ay, una yun na mayang. Talaga ang naglaing nagkikil na dyan. Ngam, di na mo panunutin ti tawa kikikilan na. Isu nga oray saanan nga umay dito'y tata. Awan bibiyang ko ken kuana. ko malimutan ang iyong mga larawan. Oh, si kamot gayong kumare. Wan mare, imayak man, tapno pa syarak man, day ti bar mo. Ay, katuna. Ala, iserban nakman iti beer, kumare. Layo malapit Ha? man, Uminom ka, mare. Muna, isungarod nga imayak. Kan pulutan matan Tanggayan nakit di ita. Ta italaang mat nga imaya. Katuan day talagayam. Anya lakit din. Kaslada inom amita Awan, kumare, si kakit di mat. Katuwaan lang, adi, ako nada. O sige, mabiit lang nga rod. Taalaak ti order mo. pa rin. Wala akong ibang ibigin. Dulo kong lilitaw ang buwan at araw. Mala, agawid akon, mare, Ha? Oo, saan na kumamat akitaan akasta kumare. Jay ininom ta abir, kan jay pulutan, kikil kumatan, akin ka day jay. Anya? Saan abale, taaddalat at timalaklakwam tunggal rabi, anya lakit din, aya. Ay, si kamot, mare. Maalain akon, mare, agawid akon, sumarunukan tumatan. What? Ay! Nawaysaan na kangarod ani mayang kumare. Ay, huwag nga rod, mare. Kundi order iti beer, iti ima iti bar. Kung naklakit din, ano bayadan na? Ngam saan ma, takikil na kano? Ay, tilagbay ni tikas nga aramid na. Day talagi kikil ka mo ng aramidan. Wan nga rod, naimbag kumamot nga agbalor laang iti sangag gasot jay in order na. Ngam saan ma, tanasurok alima gasot. What? Wan ata kundi order pa iti dua a klase a pulutan agasan man. Kam, saan namot gayam abayadan? Ay, tawanan bain. Ay, diyak madescribe ti kinawanan bain na ni mayang. Wan nga rod, mare. Ay, ara-aramidin tayo amin na kabalan tayo, tapno laang makaganan siya tayo. Tapno adamay pakan tayo ti pamilya tayo. Ngam da amayang ay sos, kaya kikikil ka muna. Nagmayat atong baan tapno agnakam, abusado launay. Ay, pasensya dayjay amayang. Ngam saanan a makaulit pa'y. Hello? Hello, mare, siyak day to, ini mayang. Ha? Apa nakaawag ka? Damagagla ko ma, no adda ka di tabar mo ita. Wan, adahak dito, apay ka di? Umayak ko ma, iso na laang tawan pagpasahit nga umay dita. Ang mga numabalin apasahian na. Anya? Umay ka dito'y sa siyak pa'y ti agbayad iti pasahem? Kat ti kayat munto pa'y kat libre ti drinks kan pulutan mo? Ay, sorry, mayang. Ngam uray saan kan nga umay ta abusado kamat. Anya? Mapuy-puyatan nak dito'y bar tapno lang adabasit asumrek a kwarta. Ngam sika, day talag kikikil ti amom. Agbayin kamat basit Saan aga putag kukumari tayo kat abusado kamatan? What? Saan lang asyak ti mas asar iti kastang ugali ma? Ado kami. Anya lakit din aya.
Awanan mayang. Awanan ti kumarim amang ikarkarikin kagapo iti kasta nga ugalim. Anya? Abusado ka ngamin unay. Agasam man ngamin dayta. Kahit mo tayo mapanijay Barnitelia. Ngam demanding ka pa'y abayadan na ti pagtaksim amapan. Nalabos ka matan. Anya ko ma, no sa anak nga ikari ako mare na. Kunamala no. Kinaman dayta ang ugalim. Sika lang arudon tadakam malina. Sika pala ang tinakarit. Ay basta, uray sa anak nga ikarkari ako mare na, taadulat ta ti mangikari kanyak, saan laeng nga iso, anya lakit din aya. Agawid kayo ka din, nana. Ha? Ay, uwan bayang. Agawid ako, unta dapat timapan ko aramidan iji balay may. Kasta ka di? Nana, ang mga numabalin ti makigiddan ka na kayo. Ha? No aglugan kay iti taksi, kat makilugan ako man. Ay, katuan na. Awan parikot iti day tamayang. Ay na, agyaman ako, nay nana. Ala. Bang para kang arunan iti pagluganan ta, tapno makaawid tamutan. Kasla ka al-ala yu ti pensyon yu, anana. Ay, sikakit di mag. Adda malabsan ta Jollibee, nana. Ang mga no adda sub-subrayo dita. Uray tay kalakaan laang amil ti Jollibee. Anya? Mangkikilakmat uray italaang, nana. Ala. Ibagam iti driver tag drive-thru tayo, tapno awan makunkunam. Dagitaman, ay na. Agyaman ako, nay nana. Ay, nanana, maruam da dya amayang nuwan kayo awan iti amin nga ibagbagan na. Ay, ustuday jayan. No kuna na nga ulitin ng tumanan ay hustown. Imbis di asyak ti ilibre na iti pasahe, isokit din tiyag pa ilibre. Ay, oo na yan. Ay, adda ayang amin di ba in na da dya ikat no awan mad, nana? Ay, binayadak lang nga ron ti pasahe me, ti kayat na, kat pakanak pa iji Jollibee. Ay, oo na yan. Hanggang man, talaga mo da dya mayang. Awan na talaga ti ba in na. Da kayo ba'y katabagat tinapan na kinikilan ti awanan ba in? Naglay nga ron nga kikil, ultimo senior citizen, kat kikilan na. Anya lakit din, ayan. Namay saan na kayo nga ron, animay niyang nukasta na. Wan nga ron, gamay na. Saan na maulit tayo jay? Abusado mat unay. Saan lang ada kayo a senior citizen tinagaramidan na iti kasta nana? Ado kayo, malaksid pa'y kada kami. Ay, kasta aya. Wan nana. Iso ana irwamon iti kasjay nga ugali na. Nagpuskol tiro pa na. Bakit man wano saan, kikilan na. Ay, nagalasmutin nga ugali na. Talaga saan na makaulit tayo dyan babae. Wala na, tapno makarit namot basit itibain. No agkikil tumanan, ibagayo nga awan tapno mapabainan. Kayo magayam ti masabat ko, nana. Ha? Kwa, awan mailibrek kan, awan maipakan ko kan kamayang. Anya? Ununaan ka, tamo kung ti ugalim. Ni nana mo't, imbes nga ibuelok pa'y lang, inunaan na mo't. Amo mayang, saan mo't adakas ti agkikil ka? Ngam no pinagbigyan da kay tinaminsan, ay kat usto kumamot na? Ni nana mo't. Imbis kiti asyak ti ilibre ngam, si kamot tim, ala, saan man lang? Sana na talaga.
Manggad ka nga men, tapno saan lang areta libre ti amom. Ay, salbag ka. Naimbag nga oras mo, kumare. Kumare ta rupam. Ay na. Awan di may libre kan kamayang. Anya, ay unay kamutan, kumare. Apay ngay akas tamutan ti panagsasaom kanya. Ho! Anya ba'y kumati mayamanan dito ay. No saan nga ay kikil. Dahil tala ti paglaingam. Nagpuskol matanay ta rupam. Di ka pa amo di agbain mat. Anya, Awan di makikil mo kanya. Saan mat ka tatagas ta kikil? Ngam no pinagbigyan da ka ni tinaminsan, gusto kumamatan. Ngam si ka ngamin, di kayat mo kat kanayon. Di ka lang mabain. ha? Awan makikil mo kanya. Iso abang nga asim ta pumanaw kan. Anya, Jack la pagtatakkunan ti kumari agaskan ka. Pulos ati ka makarik na itibain. Manggad ka ngamin Tapno saan nga amin na kanam kat agtao di kikil. Anya lagi tinaya, ha? nagsakit at talaga ti panagsasauna day di abakla. Ti ko namgit de. Nasa ertirik nam, gaputan na paisuan ka iti imbagana. Anya, Gusto mo namin ni bakla. No pinagbigyan da ka iti naminsan akikil mo. Gusto ko mamatan na. Sika nga men, ti kayat mo kanayon. ha? Agnegosyo di tao. Tapno adda ipakan na iti pamilya na. Ngimsi ka, ti kayat mo kit na namaya pa nagkikil. Awan talaga masurundaking ka. Ala huston. Oh, makita mo dito ang aramid mo. Di mo kaya tadenggan ti bagbagak. Gaputa mapaypaysuan ka. Anya lakit dinaya. Maridelia, Ay, awan makikil mo kanya. si kakit dimut. Sa anak mo't nga imay tapno agkikil. Una yun. Kato agruproba kamot ngamin amang ngikil. Awan makikil mo kanya kunak tumad. Ay, salbag kiday. Anya, Sobra kamot. Nairwam kan iti kastang aramid mo. Agorder ka iti makan. Wano mainom kalpasan na. Ibagam akikil mo. Saan mo abayadan? Nagalas at talaga ti ugalim. Agkumari tapaymot. ala pasensya ka kuman, mare. Ikarik ka di. Asaanan maulit day jay. Nasaya at ano kasta tanay. Adon ti gimurakan ka. Gapo iti kastang ugalim. Awan pa yung timayat. Makisaritakan ka. Isung agbalbaliw ka kumamatan, mare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.